Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. So, sa laktot, giang ko nimo nga wa ka gimay mo pa. Kung mo na imong pagtuo, okay lang. Ako nang dawaton. Pero dili lang tingalin ako idakdak ang tanang pagbasol, sir. Unsa naman lang di ang atong ikasulti ni atong gitugyanan ni ini. Labi na sa mga ahensya nga dako gikatabang sa pagsulbad ning kasuha. Di na ko makiglalis pa nimo niya na. Ang ako lang ang nag-uol ko iko. Kaya giang ko na nako ang responsibilidad sa safety ni Elaine. Kaya mo ni akong gisaad sa akong kaugalingon para sa akong suod nga higala. Ni Jan. Hinaot nga, makasabot ka unta sa akong side, Rian. Ako'y tao sa Robert Valdez nga musabot sa bisan unsang mga butang. Bisan pagdili na kini masabot. Kisangpit ko ni Mr. Valdez. O kung sa'yo pasabot mo nini. I'm sorry, sir. Ang ngayon lang yun nga mo na akong itawag nimo, di ba? Dili lang sa pagpakita nga taas kog respeto nimo. Usa ka sab sa mga tao nga akong gialagkaran, sir. Rian, please. Kung may mga butang ka mang nadungukikan ako nga nagkapay-ubos nga rin ako. I'm so sorry. Rian? Dili ka ngayong mangayo pasaylo nako, Mr. Valdez. Rian, please. Kung siya akong buhaton, aron mo tuo ka na ako sa akong papangayo o dispensa nimo. Sa ako nang gikaingon, sir. Wa kay angayang pangayuan og pasaylo nako, Mr. Valdez. Nindot ang imong giingon nga wa ko'y angay pangayuan og sorry nimo. Apan nga nung gitawag ko nimo Mr. Valdez? Og sir? Dili ko kampante niya na, Rian. Kung mo imong gusto, sige. Robert. Kung mauro to imong toyo, sir. Robert. Lam ng kagabion. Gusto na kong mapahuway. May mo ba? Komportable ka ba sa imong pagpahuway kung di imo masiguro ang safety ni Elaine? Rian? Bye na, Robert. Okay. Bye. Bye. God. Si Elaine ay tuod. Bisa na lang kong hiskutan ang pagkawa ni Jan diha sa mga balita sa TV. Kapanwa na cute. Nalimtan na lang yun nila ang pagkawa ni Jan. Kinsa may tinuulay nga makatapang na ako. Kinsa man. Jan, hain ka man. Nga kalit ka man lang nga nawa. Nga naman. I love you very much, Elaine. I love you too, Jan. Bisag unsay mahitabo, dili ka kumubiya nimo. Bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan. Basta ha, pasaling na ni mo na ako ha. Oh, ako di ipasalig nimo. Ug way si bilang kinsa magkabuwag na to. Wa gyud. Salamat, Jan. Salamat. Igon man sad ko. Ako nang ipasalig ni mo. Ug wa nagkikulain pang mahalon. Ikaw ra ka, Jan. Ikaw ra gyud. Kay ikaw ang akong kinabuhi. Ikaw ang akong tanan. Ikaw lang, Jan. I love you, Elaine. I love you very much. Elaine, I love you too, Jan. I love you very much. My love, forever you will
I-encode na ko ang tanan nga gusto na kong isud sa unahuna ni Jan. Ni Brando. Og i-delete ang aming wa sa iyong unahuna. Kasubo ko dyan. Di kasubo ko, Brando. Apan kinalabuhaton ko kini. Kung kani adto ikaw ang may dominar sa tanan, apan karon dili ug di na gyud may tabo pa, Jan. Dili ug di na gyud may tabo pa. Kaya kontrolar ko na hapit ang tanan nga kani imong na dominar ug usa na lang. Ug kini maun na lang ang kasing-kasing ni Ellen. That's it. Now man na. Ako rin yung isend sa server aron moabot na ngadto sa chips na karon sa lawas ni Jan. Ug ang maong kamans bukatay na ngadto siyang utok pinaagis pagkakuha na sa frequency niini. Niya. Ay, katulgon men ako eh. Di na gyud ako kapungan. Ay, sadi pa rin ako matawag. Mas mayo maniguro ko. Tanaw na kung natuog na pasap si Brando. Paitan yung kaptanga eh. Tao nga dako sitter. Dili bibisitter. Kay dako naman ang Brando. Susihon ako ang kwarto nga akong gilakan sa kantado sa prutahan sa kawas. Yawe. Diara. Ablihan ako. Humana. Oh. Oh. Si Francie! Pastilan, si Francie! What did he say? Kwartos? What did he sod? May no! Nuwag tayo si Francie! Di na may mo! Tikiyo ko na kalikihigan! Bida! Francie! Francie! Kiusap niya paggawas taos kwarta kung gitarkahan mo na kong kan mami, aw kan daddy, aw kan dado ni ay! Pe! Oh, my toes, my knees, my shoulder, my head! Oh! Asam na ko siya pangita! Gabihin na ba ako? Kanakan ito, anak! Asam mga taong ito mga bato, anak! Di palong bayot! Ha! Naaram ni ka sa likod sa portahan taon! Tugaan tagumpag-gumpag taon ni mo! Pusay tuyo ni mo? Mula mo ko si Tuyo! Kuya, walang tanin mo na! Abin ko kain ka! Kaya nga naman eh. Abot! Bisod ka din niya. Huwag kay tuyo na ko. Kaniyot! Naunsa ka? Gitutukan mo ka ni mong mayo? Ikaw ba yun Brando? Oh, Brandy? Kaya kinsa ba din sa pagtuon ni mo? Mura naman sa po. Nalahi naman sa disiya. Nga ano ka, Jumbo? Wa. Sige. Pahuay na diya. Naunsa ba to siya? Miyan his kwarto niya. Wa ko ni tuyo. Tawhan na. So may mong obserbahan niya, ha? Wala. Mikalit na siya ka-okay. Tanaw na ko niya, bro. Oo ba? So, wa ka na kabalakan bahay niya, Jumbo. Pwede ka nang may nanok nining gabi una. Kung ganahan ka, naaro ko na ni mo. Pwede di na ka mata. Tarong siya na, bro, eh. Bida sa nimo, sir. Gusto ka? Ano ba ito, Brandy? Usap na ito nimo. Kalit mo na ito siya, Mikal ba, ha? Nga to ba, kuya? Wala lang ta. Di na kinala masayod ka. May nung danon, nga dili ka na maproblema diha, Jumbo. Sigurado yung sir, bro? Di na ko gusto magsige balik pa sa kung pagpasabot ni mo, Jumbo, eh. Basta wa ka na problema ni Brando. O nga, sir, bro. Kining katungkuan, kadang, katubang magpatabang ko doon siya nga mo atos pulis ba? Aron mahibaw siya kung kitsa siya. Saan na to, eh? Sa may sulti ni mo karon ha, Jumbo?
Unsa may gisulti ko nimo ron? Wa ba ka klaro? Wa ka gyud kasabot? Ha? Kining kuan sa prof. Kunang kuan ba? Kanang... Gusto ni pagpungal nga mo ba mo jumbo? Gago. Oh. Okay. Giputol koneksyon dai. Purpida. Asa mo na ko? Hello, hello! Sagwa na ba? Inog yun ako. Hello, hello! Hello! Wala yun. Wala yun. Okay mo ka. Oh, sige, sige. Okay, nagitingali. Oy, Kim kalit mag-maker si Brandy. May maker magkalit. May kalma lang. Di natingali ko kalbuhion eh. Gago sa tanang gago. Bugo sa tanang bugo nga jumbo. Hinuon, nakatabang ang iyang kagago o kabugo. Kay kung dili pa sa ingon ini, di sabsiyan na ako magkontrolar. Bisan wa sa chips. Lahigyan ko na ano nato ang tanan. Ang kwarta. Kay mahimong patuyo ko nato ang kalibutan kung mo ay atong gusto. O kung unsay atong gustong may tabo sa atong palibot. May bitawag sa akong cellphone. Yeah. Na-monitor sa akong computer. Pwede rin ako ani din ito baga. Identified ka ng calls nga ma-receive na ko kung akong mga sakop. Kaya giprogram ko na ni nga sama sa akong tingog ang mabati. O ang diferensya lang kay medyo robotic kining paminahon. Na. I-appear na ang code kung kinsang mitawag. Si Bunog kini. Bunog. Hello, Bunog. Good day, Professor. Nabawa na mo kung naan karoon sila. Oh. Tinuod ba kini? Bunog. Yes, Professor. Confirmed. Naasa na sa karoon sa usa ka apartment sa syudad. Mao ba? Good job! Good job, Bunog. Pasado 12:00 na sa tumang gabi eh. Pero hangtod karon. Wa pag ko pati og duka. Nagsakol karon ang niya sa akong hunahuna. Unsay akong mahimo para ni Jan? Unsay akong mahimo aron mahibaw-an ako kung unsay kitinud-anay nga nahitabo ni Jan? Jan, asa magkitinuod nga nahitabo nimo? Unsa man yun? Dili sab ko mutuo nga patay ka na. Dili yun. Kaya nga akong kasing-kasing nagtugaan nga buhi ka. Nga dako kang buhi og niara sa akong duol. God, please. Please help me. Help me, please. Para na ko. Wa na ko'y laing kasaligan. Ikaw na yun. Ikaw na. Nabangi ko nga matungkad na ko ang misteryo sa paggawa ni Jan. Nabangi ko, maluoy ka. Maluoy ka. Ikaw na yun ang magkatabang na ko, Ginoo. Ikaw na. Andam ko mudawat sa kamatuoran nga bisan unsang hinungdan sa iyang pagkawa. Ang importante lang nga mahibaw-an ako kung iya ba kining kabubuton o dili. Bisan ka na lang, Ginoo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!